Sa Dakbayan sa Mandaue, formal nang giinstalar ang bagong kaparian nga moduma sa ilang simbahan. Dihi mo kaganang buntag ang installation mass sa mga pari nga malangkob sa team of pastors sa National Shrine of St. Joseph. Si Monsignor Vicente Peñagunda, ang Vicar General sa Archdiocese of Cebu, ang nangu sa installation, subay sa kamanduan sa Arsobispo sa Subo. 5 ka mga pari na ang moduma sa maong simbahan. Pinanguluhan ni Monsignor Antonio Medida nga mao'y magsilbing acting team moderator. May initon silang gihangop sa mga parokyano kaganiha, subay sa panghangyo sa mga pari sa kooperasyon sa tanan sa mga buluhaton ug taha sa simbahan. Lakip sa mitambong sa installation si Mandaue Mayor Jonas Cortez nga mipahalipay sa mga bagong pastol sa simbahan. Ang lahugay sa mga pari sa mga simbahan, subay sa gipatuman sa tibuok Archdiocese of Cebu aron matuyok usab ang mga pari sa lain-laing assignments. Ang pagpapalagad sa katauhan, iyon man ang pag-alagad sa mga pari tungod o anan sa Diyos. Kung wala ang Diyos, ang atong mga kalihukan, ang mga libuhaton sa mga pari, walay kahulugan. We look forward to serving you niya. Magtinapangay ta. No? Kaya kung wa man mo, wa man may mahimo. Bisag dunay separation sa Church of State, di kinahanglan gyapon ang pagtinabangay no sa simbahan. And I believe nga ang simbahan Katoliko dako sa ni katabang no sa panggoberno.